Kahibalo ang Liti Transport Cooperative, Late Transco. Yataga na og special permit sa LTFRB nga makabalik na sa pagbiyahe ang ruta Palumpon, Ormoc ug vice versa. Alang niadtong individual nga anaay importante nga katuyuan sa syudad sa Ormoc, gikinahanglan nga kumpleto ang inyong papilis sama sa health card. Ikaduha, referral o certification gikan sa inyong doktor o hospital nga makabutang ang adlaw o pizza sa inyong appointment. Kinahanglan, mausab kini ang adlaw sa imong pagbiyahe. Latest certification of employment o proof of identification. Gikinahanglan usab nga anaa kamoy QR code kay pangitaon kini kung musulod kamo sa mga pangpubliko o pribadong establishmento sa Ormoc. Sulod lamang kamo sa website www.safeormoc.today o mag-register. Kumplituha ang mga detalye nga gipangayo aron ma-generate ang inyong QR code. Pwede ninyo kini i-screenshot o ipaprinta. Mudawat usab sila og mga padala, mga pakumpra o transaksyon sa bangko, VIR, PhilHealth, SSS o GSIS. Ang schedule sa pagbiyahe magagikan sa alas 6 sa buntag hangtod alas 11 sa buntag matag adlaw diha sa atong pampubliko nga terminal. Dili nato ikalimtan ang pagsunod sa mga protocols, magsulob og face mask, social distancing og hand sanitation. Alang sa dugang kasayuran, adto lang kamo sa atong terminal ug pangitaa ang Litransco desk. Daghang salamat.